Hello mga kapoboy, good morning. For today's video na atay mamahaw dayta, ubani ko ninyo mamahaw na atay pansit canton, na atay corned beef, na atay itlog. So before ta mga on, mag-pray ta Lord. Thank you for this food. Bless this food, Lord. In Jesus' name. Tara, ubani ko ninyo mga kapoboy, mamahaw ta. Pagkatagong ng tubig. Itlog ako mo tagpatis. Is itlog ay. Nga, o kabit. Nga, gabas na pumahaw. Sobrang tani nga pumahaw. Nga itlog. Okay kayo. Thank you, Lord. Excuse me. Look.
Mm. Ang sarap. Thank you for watching mga kapugoy. God bless.